or mga hanay no sa mga panghitabo sa umaabot na ingon diri ang niata karon sa gitawag og present age, which is gitawag nato na siya church age. No, church age ta karon, dis man nagsugod ang church. Asa man kanusa man nag-start ang church? It started during the Pentecost in Acts chapter 2. So dili ang Matthew kay katong giingon sa Matthew, Pedro, upon this rock I will build my church. But dili pa man to. So pagkunsad sa balang espiritu katong panahon sa Pentecostes, dito natukod ang church sa Jerusalem. O dito sana natukod ang simbahan. Now, ni ata karon nasulod ta ani kabalo man ta maigsuon nga ang simbahan dili baya siya ang singan ani building. Tigumanan kani usay kay ato ta simbahan ang tawag nato manggod pag mingon tag simbahan, ang connotation dayon ang madung dayon sa unahon na nato kay kining building. But kabalo naman taan na ang simbahan dili building kundi matag usa nga tumutuo kang Jesus. So, ni ata karon ani nga stage sa church age, and mahumana siya na atay gihuwat ani nga time nato. No, na atay gipaabot na unang mahitabo in the future. No, addressing to the believers of Jesus Christ. So, ang gihuwatan nato, although daghang view ani, no, magkadaiya ang mga panlantaw ani niya, no, dili nang nato jud ma-discuss kay kanang daghan pa kayo nagtaas na sugilanonan. Ako lamang gitagaan overview, base ra pud na siya sa akong personal na nasabtan og nakatunan. So, ang atong unang mahitabo nga gihuwatan sa church is the rapture. So, dunay mga grupo sa mga Christians nga dili sila tuo nga dunay rapture, kanang pagsakmit, snatching away. Kay ay laha, kanang second coming, dunay kalibog ana, kanang second coming og rapture, giusara na sa uban. But actually, duha na ka butang. Ang kalahian na ato ra na matik up sa atong pagpadayon sa pagtuon, unsay kalahian sa rapture o sa second coming. So, ang atong unang gihuwat is the rapture. Ako na na-share diri aman time. So, di ko mag-focus dito kay ako naman na siyang na-share kung kinsa tong na-present that time with Victo, ako tong gitudlo ang rapture. So, gamay lang, akong tagaan lang mo gamay background or kana review sa atong topic ana nga rapture. So, tagaan lang mo gamay lantaw para malabas ng pud sa inyo nahuna. So, ang rapture, kung ang imong Bible, English, di jud ka kakita word rapture. Mo nang uban nga mingon nga wa may rapture sa Bible. So, di jud ka kakita kung English ang imong Bible. Sa Greek word ng Bible, gitawag na siya og sa Greek word, no? Natanaw na to dire. Ito pa, sige pa. Wala pa na. So ako nang gitanaw diri, no? Sa Greek word, ang tawag diha is harpazo. Oh, I don't know the pronunciation. Harpazo. So Latin word, that's why, makakita ta diha o word na rapturo. Rapturo. So, kung ato na siyang Englishon, to be snatched. Snatchon. O ato po nang atong binisayon, ato nang giingon diha og bayawon or lalinon. No, ibalhin, lalin, snatch. So, ang rapture, pag snatch na to, gikan sa kalibutan dire. So, pagsakgaw, na word uban diha, pagsakgaw. So, reviewhan na lang ninyo basa 1 Thessalonians chapter 4 o 1 Corinthians chapter 15 from verses 51. Naa dito ang mga pulo nga ato ang mahisgutan o unsa ang
unsa ning gitawag og rapture or pagsakgaw. So, John 14, 1-3, no? Napo diha promise ni Jesus Christ nga kwaon ta niya kung asa siya, tua usab kita. Sunduon ta niya. So, ang ako karon ganahan nga ipaambit jud is for the church, usa sa ato ang ato bangon sa future, kining gitawag nato og Bema, Seat of Christ. So, Bema, Seat of Christ. So, ingon ang Bible sa Colossians 3, kinsay nakabaloan na nga verse. Ingon diha, set your affections on things above, not on the things of this earth. So, things above. Set your affections on things above. So, dili kuno sa mga butang nga kutubra niini nga kinabuhia. Unya ato po masabtan ang giingon sa pulong sa Ginoo, Philippians chapter 3, naa diha ilang tugi nga giisgutan diha. Unya naay portion sa verse 20 na our citizenship is in the heavens. Mga lumulupyo di ay kita sa langit. Kisay taga langit dire. Sigurado ha? Sigurado nga tagalangit jud ta nga mga langyaw ra daita diri sa kalibutan nga atong gipuy-an karon. That's why we need to set our affections, ang atong mga pagbati, ang atong mga pangandoy, ang atong mga panghunahuna dili nakaangkla sa kalibutan lamang kutob. But we need to remember this is not our place. Dili ta taga diri. So lumalabay lang ta diri og naatay tinuod nga puloy-anan nga giandam ang atong amahan dito sa iyahang gingharian. So, atong tanawon diri ang mga pulong, unsa ba ning bema? So, continue lang palihog. Okay? Judgment seat, ang tawag ana judgment seat na ingon diha, dunay usa ka muraba og kanang mga hurado gani. Unya naay hukom, naay ga-perform, unya naay mga hurado nga ilang i-judge kung unsa tong ilahang performance, no? So naay mga criteria nga basihan ana sa ilang mga hukom. So dunay mga butang nga atong lantawon diri mahitungod niini, no, kaning Bema Seat of Judgment ni Jesus Christ. And kining siyang, kung may buwan na to ang Bible, daghan siyang matang sa hukom. No? There are sets of judgment that will happen. So, ato po nang matun-an in the future, ining maabot na mga adlaw, atong diskusyon na, unsa ning mga nagkadaiyang matang sa judgment. O kinsa ning muharong sa mga hukom. Kinsa ning pagahukman anang klase sa judgment. So, for tonight, Bema Seat of Judgment, ang hukman ra gyud ani is the church. Ang mga magtutuoran ni Jesus Christ. Dili tanan tawo. Okay? Dili tanan tawo ang hukman bahin ni ini. So, pangutana siguro, asa man ni dapit mahitabo? Saon man nato ni maadto? Now, di ba nagtudlo tag rapture, gisnat sa ta. Gikan diri sa kalibutan, gikuha na ta sa Ginoo. Og gisugatan niya, doon natin gitawag og meeting in the air. O kanang adto ta dito mag-abot, ang Ginoo mag-abot ta dito sa gitawag og meeting in the air, rapture. So, dayon, unsa may atong buhaton kung tuana na ta didto. No? Ato sang isgutan ang bahin sa mga Christians nga kuyog sa rapture. Okay? Kung may numduman nato, atong gitudlo, sa miagi nga paghandol nako ato nga topic, ang unang mabanhaw katong nangamatay nga naa na sa Ginoo karong panahona. Since natukod ang church. Di ba, daghan na nangamatay na Christians. Okay? So, ang katutua sila, inigabot sa rapture, sila'y unang
banhaw, no? And then kung kintahay kita maabtan ta buhi pa ta ana nga time sa kalit pod mga usab kita. We will all be changed. In a twinkling of an eye, we will all be changed. Kay tagaan naman ta sa Ginoo og lawas nga dili na madugta, dili na madaot, no? Dili na madunot ug dili na masakit. Ang gitawag niya og glorified body. Okay. So, inig rapture manong ta didto ug adto ta mag-abot sa Ginoo. Didto mahitabo ang gitawag natog bema seat of Christ. Okay? Ato dito mahitabo ang bema seat of Christ. So, ato nang sabton ang maong hukom. Okay? Una, nag-ingon diri ako lang ikuan diri ang purpose of bema judgment. Unsay tuyo? Nganong na may gitawag og bema judgment. Sabto nato, this is not to determine whether a particular individual enters heaven or not o dili kuno ni siya basihan kining hukom nga himuon in the future para sa mga magtutuo, dili ni siya hukman kung malangit ba ka o maimperno. Kuha na to. Dili ni matang sa paghukom nga malangit ka o maimperno. Kay na-rapture naman ka. Naluwas naman ka, kay na-rapture naman. Amen ba? So, kini ding bema seat of judgment, dili ni siya para mo determine mo kung langit ka o imperno because you are already saved. So, ang raptured, ang bima di ay, ingon dire, dili pud ni siya punishment sa mga magtutuo. Sa iyang sala, sa wala pa siya makristiyan o sa dihang na Kristyan na siya. Kay di ba nag-ingon man siya, di ba sa atong kaluwasan nga nasabtan, doon naman ay gitawag na tog gitawag na tog elements, no, sa atong kaluwasan. First, we are justified. Di ba? Gipawalang sala na ta. Kay gibayra naman ani Jesus tanan, di ba? And then, while we are living, mo nang nata sa process ron of sanctification. Gibalaan ta, gitarong ta sa Ginoo. Kung mao na hinungdan ngano nga nakabantay ta nga sa dang na Christian ta, sa una watay pakialam mo makasa, right? Pero sa dang na Christian ta, ang balang espiritu nagpuyo na diri sa atong mga kasing-kasing, pag naa natin nabuhat nga di nalipay si Lord, natay conviction. Unya dadun ta niya sa paghinulsol. Kinsa ba nato diri ang di makasala pa man jud ta. We are in the process. Mo na nga naay mga pamaagi ang Ginoo, mo bitan ng John 15 nga pulungan niya no aron makapamunga ta. No, so mao na proseso niya dili na ato ang trabaho sa balang espiritu, ang ato pagsunod o pagsugot, pagresponde. So we are in the process of sanctification. Dili man ta perfect. From time to time makasala ta. That's why naatay 1 John 1:9. That if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all our unrighteousness. So, kanang no, gas-gas na kayo na nga verse, gas-gas na tinuod na. Pero faithful ang Ginoo, bisan pa kung matagkaroon og unya, sige lang gyud tag pangayog suri, pangayog pasaylo. Okay? So, naikatulo, which is the gitawag na tuog, glorification. Glorification, adto na mahingpit na ta. Pero wala na ta dire. Kaning duha, ang justification o ang ato ang gitawag og sanctification ni apataaning kalibutan. But the glorification is adto na ta niya kuyog. So, inig adto na nato sa rapture, dili na ta tan-awon na makasasala pa. Tungod kay kita gisuluban na sa Ginoo sa iyang pagkamatarong iya natanggi hingpit. So ingon diya sa una sa Philippians 1:6, He who began a good work in you is faithful to complete it. So dili ka gisugdan nga giproseso sa imong kaluwasan nga biyaan ka nga wala human na. Iya gyud na humanon. We can be rest assured, no? Na unsay gitrabaho sa Ginoo sa pagluwas kanimo, wala tay atong contribution ana. It's all by the grace and by the power of God in our lives. Wala tay gitampo para mahitabo ang kaluwasan sa tua. Bisan pagkapila na ka nagampo, kapila ka nagbasag Bible, everything nga tanan nga kingo diha nga mga gibuhaton, that's not the
reason nga kita maluwas. Amen? Okay. So, mo na siya nga, dili na ta, anang bema seat of judgment, dili na siya rason para panisunta, no? Mo na nga, tubang ta sa Ginoo, ikaw, nakasaka, wa ka maghinulsol, dili na. Okay, nasabta na to? Okay. So, doon ay gitawag og mga materyales, okay, sadi pa. Pagkahuman nato sa, pagkadawat na nato sa kaluwasan, no? Karon, nato. Wala tagiluwas ni Lord to just sit down. Nga mura lang tag mag-sitting pretty. What na kumbalik si Lord? Remember that we have a mission to do. No, we have a mission to follow. Kinahanglan tang mabuhat. We should be in the Father's business. So naay pagpangalagad di ay no. Naaday siya gitawag og pagpangalagad. No, dili na di ay kay pagkaluwas nato, di na wa natay gitrabaho. No? Life must go on and occupy till He comes, ingon siya, na atay trabahoon. Og dinhi siya karon, maoy atong basihan sa bema seat of judgment. Okay? Mao na siya basihan nga unsay atong madawat unya inig atubang nato ni Jesus Christ sa gitawag og bema seat of judgment. So naa di ay no. Abi nato wa gyud di tay paabuton. Naa di ay tay paabuton. Tan-aw nato kadali ang 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3. Unang makita nato diha nga naglalis sila, no, kampi-kampi. Ako kang Pedro, ako kang Apolos. No, nya sa unahan gisgutan diha ang pag-build sa usa ka foundation. 1 Corinthians chapter 3. Okay. Maunay kanang gihulagway og judgment seat no ni Jesus Christ. Naa siya dito lingkod. Siya rang ang judge. No, dili daghang judges. Nato makita diha, no? Siya ang nag-judge. Okay. Now, chapter 3 in 1 Corinthians okay, nanamo? Okay, atong basahon og una dire diha sa verse 12. Kulang ko sa English ra kung Bible. Sa verse 12 ingon dire now if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, and straw, each one's work will become manifest, for the day will disclose it, because it will be revealed by fire. And the fire will test what sort of work each one has done. Wala, maagid test of fire, no? Mura dahil na siya o kanang magamag, kanang mga sa gold. Iganggang sa kayo. Okay, if the work that anyone has built on the foundation survives, kung sa sunod, he will receive, he will receive a reward. Ingna ko no reward. Naay, kung ang iya ko no nga gibuhat, pagpangalagad sa Ginoo, pag-test niya sa iyahang test of fire, masurvive kay di nasunog, nakalapot, naa siya dawaton nga reward. Pero ang di, sunod na kuno na giingon dito, padayon sa sunod, if anyone's work is burned up, it will be lost. Allah. But he will be saved, yet it will be like an escape through fire. Mura lang di ay kag nasunugan.
maka naluwas man jud ka kay nakasuod naman ka. Pero minghoy kay nasunugan. Wa nakapasar, halano. Manay mahadlok jud ko ana. So atong tan-awon unsa diining matang sa mga materyales nga moagi og testing. Ipalihog ko sunod na mga gitawag nato og materials to be tested. Kani bang atong gibuhat ba? Our actions, our service while waiting for the Lord. Amen ba? Ang atong mga buhat ba? Ang atong mga gibuhat na pag-alagad. O kay baluta 1 Corinthians chapter 12 o 1 Corinthians chapter 14 sa Romans 12 na dito nagkadaiyang mga spiritual gifts nga atong ang balang espiritu nagtugyan sa tua aron ato ang gamiton sa pagpangalagad kaniya. So I do believe na tanan nga Christian na agyod ana. Naay uban usa, duha. So depende sa balang espiritu unsay ug pila ka buok iyang gihatag gifts na iyang gamiton para pagpangalagad sa Ginoo. Okay. Una, how we treat our other believers. Palihok lang ko og naamoy kuan i-take note lang ng mga verses sa inyuha mga notebook. Og makita ba ninyo? Okay. Naaday tay kanang naa usad ay na siya ka basihan kung makadawat ba kag reward o dili. Giunsa nimo pagtratar ang imong igsuon sa pagtuo? Nano, how we treat our brothers and sisters in the Lord. Usa ka nato pagtratar ang usag-usa nato. Naabatay dili bata manundog ni Cain. Inom sa kog tubig. Dili bata manundog ni Cain nga gipangutana sa Ginoo kaysa nakabaluan nga story. Kabalo ba tana? Asa man nadapitan na kit Asa man na istoryahan na kitaan? Asa Genesis, asa dapit? Chapter 4. Oh, bitaw. Ingon dito sa usahay ba? Ingon ta nga bahala ija-ija ang putag kaluwasan. Ija-ija ang kaluwasan. So manundog ta ni Cain, magbalantay bagud ako sa akong igsuon. Nya mutubag puti nga lita nga kahit mo po ni sag-usutihan. Bahala siya. Ija-ija mo putag kaluwasan. Unsa may atong pagbati sa tuig suon kung nagkinahanglan sa imuhang panabang, nagkinahanglan sa imuhang pagampo, nagkinahanglan sa imuhang pag-atiman, no? Ato ra bang piyungon ang atong mata, bahala po na siya, tiguwang na siya. So, suon usad ay na siya ka material nga moagig fire. Giyon sa nato pagtagad, pagtratar ang atong isig ka, magtutuo kung atong tan-awon ang Bible, labi na gyud sa New Testament, pagkadaghang one another diha. Nabasahan ba ninyo man ang daghang one another? Ingon diha, usang one another, unsa man, love one another, even as I have loved you. Unsa pay love, unsa pay uban love, gitawag na to one another diha. Bear one another's burden. Pray for one another. Daghanang another, ano? Okay. Ikaduha nga material nga motes how we exercise our authority over others. So kung kita mga nasa authority over others, samanta tao bata nga bossy kanang para kintay kung ikaw amo na kay mga helper, how you treat no sa daghan man ang giingon diha sa gitudlo diha sa Ephesians, sa Colossians, nabasa na nato. Tanang relasyon diha giistorya, right? Tanang relasyon diha giistorya. Gikan sa relasyon sa banag asawa,
relasyon sa matag usa. Gingon dito relasyon sa mga katabang ug mga ulipon ug mga amo. No? How we treat one another appear diha how we exercise our authority. Nga ato ba na silang gihimo nga kanang inconsiderate ba ka sa ila? Tungod kay ikaw amo? Tungod kay labaw kanila? Kung maarita naman sa church, usapod ana kan mga nangalagad sa Ginoo, how we treat our members in the church. So mo na gid 1 Peter chapter 5, do not lord it over them. Di ka naghari-hari. Dili ka tan-awon ninyo 1 Peter chapter 5, naiawhag diha, no? How we handle the people of God. No, kanang unsaon paghandle sa mga katawhan sa Ginoo. Dili nimo sila i-abuse. Maigsuon daghantang madunggan ba nga ang membro in town kapulikig pangitag baligya og kanang puto, cinta para naihatag sa ilahang labaw. Unya og dili ka og pobre ka, ikaw kuno way pagtuo. So nay mga ingon ana nga nang hitabo, di na nang nako isay-isay tanan kay taas na. So nay mga inana nga mga sitwasyon nga gi-abuse nila ang mga tao mo nang uban nga ingnaunta sa uban nga mga tao sa gawas nga naglantaw. Kanang born again pangwarta ra man na. Naman ay uban nga sukad na born again kuno na pobre. Kay gasigi raghatag kuno sa simbahan sa pastor. Hala ka diha. No, so ingon nga mga naa ka sa authority, how you treat your mga ubos nimo. Appeal day na siya maigsuon. Daghana day ni siya no, daghana day ni siya nga mga materials to be tested during that time. And yeah, how we employ our God-given abilities. Mano to akong giingon sa inyo ha. 1 Corinthians chapter 12 and 14, Romans 12, 1 Peter, napo na tanan diha. Kung ikaw kamao kamuwali, gamita na, nako tanan-tanan masute kay mutaas na naman jud ni kaayo. But anyway, it is for us to discover unsay gift nga naa nimo. So sa ako klaro naman ko unsay akong gift. Tagaan ko gift sa Ginoo nga makatudlo para sa akong gihimo karong gabi. This is one of the gifts that God has given me. So isig pangita ta sa ato mga gasa sa church, dili man tanan magtutudlo, dili tanan magwawali. No, naaman dyan ay pareha sa atong lawas, magkadaiyag part. So dili maingon ang kamot, wakay labot tiil. Now na ako nupod nato, mga igsoon, nga kung pananglitan ang kamot gikapoy na, kapoy naman kung hungit ni mo ba. Huna-huna ako noog, maingon na ning kamot, di na kumuhungit ni mo ba, bahala na kadiha kuha pagkaon ni mo. Unsa kay may tabo sa lawas nga ang gahatag og hungit dito sa baba, di naman ning liho kay gikapoy. Kadtura bang kamot ang maepektuhan kung kining kamot di mo function nga mo pakaon sa iyang baba? Tibuok nimong lawas maepektuhan. Suway ba kuno ng imong kuko nga ingron? Nakakasuway man na? Kana na ingron ang kuko? Kuko ra ba day nagantos? Di ba ikaw po tibuok lawas mahasol ka nga di ka may luna. Sakita dud ka ayo naganahan nimong laruto na. So inumduman lang kuno nato sa body of Christ, we are compared to a body physical, no? Na ay ulo, na ay mata, na ay tanang part nato. Ug lain-lain ang ilang role. Lain-lain ang ilang function, right? Unya, what if maingon na lagi ng usa nga kapoy na ko nimo ba? Unya maingon na ba kapoy na mangani kog usap. Kapoy na mangani kog usap. So bot pasabot igsunan magamay madako ang hiyas nga gihatag sa Ginoo para nga lagad kaniya. Kung maingon ka siguro service ay kaya nimo tig-drive lang ko sa multicab para maghakot sa membro. Kung kana ra ang imong nasabtan nga na kaya nimo mabuhat ko, gasa na nimo. Kung ang imong kaya ra pumabuhat, manilhig ra po dire kay mao ra jud ni ang talent sis, manilhig. Tig-arrange, trapo. Oy katuo mo nga tungod ana dunay to istorya nga ag iya ra jud sikreto ra jud siya
kada di ay niya kanang panghinlo sa simbahan pag-arin sa lingkuranan iya di ay nang gipang-ampuan na Lord ang mulingkod ani Ginoo makaila jud tinuod nimo Lord kani Lord siya kani mga mulingkod aning lingkuranan pag-abot manay istorya diha pag-abot sa kanang hukom na bima na panalitan okay atubang na sila ang pastor ang mga manggwali na atubang na kuyog at ang simple na kaayo nga tinghinlo ra simbahan tighugas sa tig trapo sa lingkuranan niya. Ang uban na expect ako jud kay ni premyo ni sa pastor kay grabe kay mo wali. Kuag kay og kuan premyo. Lingi pud siya. Oy. Mo na giingon way siguros-kuros. Kay ngano man ang kadto mang simple la kayo way na kay balo sa iyang gibuhat pero kay Lord ra kinasingkasing niya yang paghinlo pag-arin sa lingkuranan, way bagutbut, lipay lang siya. Lord, panalanginin ning malingkod ani. Dako kayong kakurat sa pastor. Kay dako amang premyo ang nadawat sa tig-ingadtura. Kay ngano man ning agi sa test of fire. Ako lang ning gihulagway para mag-gets na to ba. Nga bisan simple lang ang imong gibuhat nga mao'y nasabtan nimong gift nga gihatag ni Lord o kinasingkasing nimong gigamit para alagaran ang Ginoo diha sa iyahang simbahan. Kay gihatag man na sa Ginoo for the edification of the church, Ephesians 4. Diba? Kita nato diha, kung ato nang gibuhat, dili para ma-impress nato ang tawo, dili para daygon kag tawo, igsuon kinasingkasing nimo nang gibuhat, tungod kay nahigugma ka kay Lord, agig pasalamat sa kaluwasan nga dadawat nimo, igsuon na adyod di ay nay mapaabot na premyo. Okay. Another thing is how we use our money. Agkoy ning money. Apil po di ay? Apil po di ay ng money? Uy, apil di ay how we use our money. Na usahay maigsuon na kanundom ko sa una. Tinghatag na bitaw og offering. Unya sa una kay sibot man sibot na adyoy di man sa ingon nga pang-unsa no nay sukli kundi man gani igsuon pangitaon tong sa unang style nga giring-giring kung pag-abot na sa buluhaton sa Ginoo aron na tong tihika pasahara gud ninyo ang hagiyo kung naamoy time, kamo na mo basa. Igsuon, ang istorya po sa byuda o katong dato nga naghatag, kinsa may gidawat sa Ginoo. No, katubang dato, nga ang gihatag niya, sobra-sobra naman sa iyahang kadato, samantalang byuda, unsa man, mauna lang gyud katapusan niya, pero kay love man niya si Lord, iyag yung gihatag dito. Og siya mo, unsa man gipanalanginan sa Ginoo. No wa man na nagmatter og unsa kagamay o kadako, no? Usahay man gud igsuon mas dali natong makabuhi og kwarta kung pang personal natong interes. Pero kung pang usahay gani kung pang trabaho na sa Ginoo, hunit pas ang sabay tawag ana. Lisod ka ikuot sa bursa. Di ta faithful mo uli sa angay na itong iuli kay Lord. Kung sa 100, G's ra gipangayo ni Lord, iya 90, ato 90, ag iya G's ra 100 pagani na, maglisod pataghatag sa G's. Unsa nakaha kong minilyo na? Usay kay may utang, magtanaw-ta na, kuwang pamanggani ni, ihatag pa hinuon. Di ba? Wala ta kabalo maigsunan nga ang tanan natong ginahimo na adyod na naka-record di adyod na sa Ginoo. Na recording, no na recording abi na to way recording. Na amre recording gyud. So ingon diha maigsunan how we use our money. Sa mga paggamit nimo ang imong kwarta. Kana bang 1 day millionaire ka? Kung makakwarta ka karon, la gasto dire, gasto dito bisag way nung dan. Palit diha, unya mamalit og mga butang nga parang display
para unsa man kinsa may gusto nimong pasidunggan imong kugalingon. Wow, lami may igsuon na tinuoray lang no. Labi na karon nga panahon sa COVID, nainganyan jud ang mga tao bisag kalisod-lisod, pero pag abot sa mga mahalon na buwak, kaya gyud makapalit jud. Tinuod lang, di ba? Nilipo-lipo na, pero kaya na tumupalit. Lo. Hala na ba, naigo? Apil ba ko, ana? Bita maigsuonan. Let us be wise in spending our money. Kay wala ta kabalo what's ahead of us. Sa Manila karon maigsuonan akong classmate nag-share sa kuha. Nag-lockdown na pud ilaha dito. Sa Marikina man akong classmate sa college. Ingon niya nga, grabe kayo sis, nag-panic buying na ang mga tao. Panic buying sila. Sa maayo ng uban kay buying, ag iyaha panic ra. So mana maigsuon, we really don't know what's ahead of us. Na kung naa may blessing nga gihatag sa Ginoo, ayaw gamita sa dili angayan. No, gamitan ng tama. Okay? Gamitan ng tama. Dili lang para i-boast lang nimo imong kugalingon nga naka-afford ka ani, naka-afford ka ana. No. We don't know really what's ahead. So even the use of money, naatay tulubagon, naatay muharong ta sa Ginoo. How we spend, napay usa. How we suffer for Christ. Nakulang mo tingali akong F. How much we suffer for Jesus. Amayo kay gidugangan ding karis usa ka F kay 1F ra to ako ang pag-encode. How much we suffer for Christ? How much ba? Ingon ba ang kita kuno magkinabuhi diha sa makamatarong ingon diha, we will suffer persecution. If you have time also basahan ninyo ang gospel sa gikan sa Matthew, Mark, Luke, makita nato dito na naidaghan dito na nakoy nabasahan sa Mark nga bisan katong nagbiya sa iyang mamahan, inahan, igsuon, etc. tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo, pulihan sa Ginoo, daghang maigsuon, daghang maamahan, daghang mga lands, etc. etc. Pero naamay pakapin with persecution. How much we suffer for Christ. Unsa ka nang suffer nga giingon diha? Sometimes mo suffer tag pakaulawan ta. Insultuhon ta. No, doon ay mga panahon nga mura pud mo kinsa. No? Mura man sipod mo kinsa. Usahay pod dila kita manggod kita diri sa ato kasagaran lang ato ang lutos ibaba ra. Pero mo tingkag na dayon ng atong dunggan no kasulti masultihan na tagdi kanabarag insulto ba marabugal-bugal mo tingkag atong dunggan. Pero kanunay lang natong hinumduman, no servant is greater than his master. Jesus Christ went through it. The apostles went through it. Even the early Christians went through it. Mga torture, no, etc. Now, daghan na nangitabo in our present time. Because of their faith in Christ, daghan nang nagsuffer. Daghan nang gipampatay, daghan nang gipang torture, daghan nang gipang tangtang sa trabaho, daghan nang gipang palaya sa ilang mga balay. Tungod kay sila nagsunod na kay Christ. May numdum ko maigsuon na doon ako'y classmate in high school. Na taga-Alicia siya. Pagka-Christian na niya maigsuon, nahitabo gyud na gipalaya siya sa iyahang bana. Gipang itsa, gipang sunog ang iyang mga sinina. No, ing ana ang hitabo niya pero wa siya mo sibog, wa siya mo kanang hunong sa pagpangalagad sa Ginoo. Ug nagpadayon gihapon sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna makaingon gyud ta nga dili day gyud sayon nga mo stand ta to follow the Lord Jesus Christ. There are many things that you have to give up. Dagha mga butang nga atong i-give up ang atong mga ambition, usahay nga dili in line with the will of God. We need to sacrifice, we need to give it up. So how much you suffer for Christ? Are we willing nga kita mapakaulawan tungod niya? Diba? So, sunod maigsuon. Giunsa na to paggamit ang atong panahon. Ano? Ephesians 5.
redeeming the time for the days are evil. Madredeeming baka ng time nga unsay nga naning mas taas matag panahon itutok sa TikTok. Mataas matag panahon para mag-email. Mataas matag panahon na pero pag-abot na sa pagkat-on nato sa pulong sa Ginoo, pag-ampo, pagtuon sa pulong sa Ginoo, no time man ta. No? Langan-langanon ta, no? Usahay padong magsimba. Unya na kumadto ay dugay pa po nagsugod. Pero gani og lain nga okasyon kanabang murag kuan na di jud palit. Pero pag abot na sa simba, langan-langan kaayo unya ra praise and worship paron. Di ko ganahan sa musunglid. Unya na lang kumudong datog walin na. Igsuon ang panahon dili ato. Matod pa sa usa ka igsuon ba nga nag-share siya. Kinsa diri ang nanggitrabaho og opisina or unsa mga mata nga di oras ang inyong trabaho. Unsang oras musud mo putang nato. Musud mo alas 8. Untop bagyod mo alas 8 mo dong or before pa mag alas 8 kay ang ubang kumpanya malit lang kag pila ka minutes deduction na to sa imuhang warning na nimo malit lang kag pila ka minutes sa imuhang oras nga isod nimo kanang naananay deduction sa imuhang sweldo. Now ingon ani matud pa niya hinumdumi nga inigsud nimo patak na sa oras nga imong itrabaho dili na ikaw na nag-iya sa imong oras. Kaya matagutlo nga imong gisud dito, nakasud sa oras nga imong itrabaho, binayra na. Right? Binayra na. So di na kayo tag-iya sa imong oras. Ang imo ng amo, ang tag-iya ana. Imo ng kumpanya, opisina, kung asa man kadapitan nagtrabaho, mao na yung tag-iya ana. Kay gibayran ang matagutlo nga imong gisulod na diha. Now sa ato may igsunan, kanunay gibalik-balik. That's why ang Psalm 90 nagtudlo sa ato, teach us to number our days, that we may walk in wisdom. Kay we don't know, asa ra ta kutob, ani nga kalibutan. Giunsa na to paggamit, what if kung tagana lang ka sa Ginoo, few months to live? Or di, baka few months na lang mobalik na si Lord. Unsa bagay pinaka-importante priority nimo nga imong gamitan sa imong panahon. Asa man nimo i-google ang imong panahon. Nataas na panahon, asa nimo ighin. So, ato nang tan-awon maigsuon. Sunod na tong tan-awon diha is how we run the race which God has chosen for us. Kaning sa 1 Corinthians chapter 9, tanan ta nagdagan, pero di tanan nihuman sa dagan. But we are not those who will shrink back. We are those who will pursue, persevere. Amen? So, tanan ta dunay nag-run ta og race. Katong gi-share nako on Hebrews 12. Now, we need to, ingon diha nga, naay mga witnesses na to, no? Nya how we run the race. No, unsa man atong goal. Mo nag-ingon ni Pastor ganina, sa iyang intro, ingon siya dito nga, hinaut unta nga, dili lang ta igo sa sugod, di mahuman. So, nang hinaut po ta, nga sa atong running the race in our Christian life, dili po ta mag-inatras-atras. Imbis nga ma-forward, mag-atras na hinoon. Ang ato rin ha, bisag hinay-hinay, basta kanunay og sigurado. Wa man tag-inon na mag-contest tag kinasugay dagan. Ang giingon man din ha ang lahutay nato. No, for those who endure will be saved. Baya diha sa Matthew 24. Lahutay, faithfulness ang key. Ang pagkamatinud-anon ang key. Bisan kung kanta ba na, may ba na natong kanta labi na magpa-water baptism ta, magkanta dayon tag I have decided to follow Jesus. No turning back, though no one joins me, I will follow. Ayan. Tinuod baka na. No, bisag di na wa na mo kuyog nako, ako na lang padayon lang jud gihapon ko. Kay usahay man gud pod ang pagpangalaga sa Ginoo gamon na lang barkadahan.
madasig lang ta kung na atong mga kaberks, o madasig ta. What if kung don't you know, na sa atong panahon nga karon na anata aning pandemic, gitudloan tag social distancing, gitudloan ta to stand by ourselves, kana lang daan i-quarantine ka. Matod pa sa mga nakaagi quarantine na ako'y kauban kaila dito sa ubay nga apes amo ang mission dito sa Shema. Paita do day maka-quarantine ka kay contact tracing na appeal man siya. Nganong gitudloan na tag-ingon ani na we can decide by ourselves, we can stand by ourselves. Daghana di na nato malalis kay daghana tag nabalita bahin ana. Now, what are we going to do if we need to stand by ourselves? Maingon diha maigsuon na giingon diha na how do we run the race? Tudloan na tayo igsuon, dili ni barkadahay. Serving the Lord Jesus Christ is not barkadahay. It is our individual and personal commitment, the key, faithful commitment nato kay Lord. Dili ni sa nga, wa naman siya mosimba din, alam man pud ko, wa man ko'y amigo gud kaayo dito, naman siya, di lang sad pud ko. Nung dumiigsoon, dili ka makablame ni Tarpulana, nga ngano na ingon anak ka, because kita mismo, kita ang mga tubang sa Ginoo. Kanya-kanyang harong ta nga to kay Lord. Dili pa igsunan ta mamanangil sa uban siya may nakaingon na stumble manggod ko niya mo nang anak mo padayon sa pagdagan sa lumba ning kinabuhi kay di patungod niya na stumble jud ko niya. Siya pa naman unta una diha sa pagtuo niya siya una di na nanampud ko murantanan no. Wa man gihapoy kausaban, naguna man unta sila sa pagpangalagad sa Ginoo, wa man gihapoy kausaban. Wa man gihapon. Lami ra man musulti. Lami ra musulti pero way kausaban dia. Imo dayong irason, ako pud na-stumble ko niya di na po ko padayon. Suon inomdumi, everything we will do and are doing in our present time after we got saved will be igsuon ato ng panubagon at tubangan sa Ginoo. Daghana pa dai na maigsunan. Now next, ingon dia how effectively we control our old nature. Unsa man tong old nature? Say mga nata paglagot ta kayo ba? Mingon dayon ta. Wa pa burn again ang komo. Sa may imo, sumbagay ta. Wa pa kuno na born again, agiyang kumo. Pero tungod kay, ang balang espiritu na munga man sa yaha, og self-control, muana na lang siya. Ana na lang siya. Ana na lang. So, na-control niya. Ingo ba, how effectively we control our old nature. Ang old nature usahay labi na sa mga kababainhan. Apil na ko ana. Ang old nature kumparar kuno sa mga pinulungan sa baji ug laki, kinadaghanan jud kuno mga pung ang baji sa usa ka adlaw. Pila to kalibo ka mga words masulti sa baji kumpara sa laki. Kung ikaw baji, so wa pa ka na Christian, ang imong style is murag masingan ka sa inyong balay. Sige lang katak, nag. Sige, nag. Tanan na lang, nag. Banhaan kayo mo na ang bana uban pod, makaasawa pog nager, di mo dayog sa kasabalay. Mo na mo, ato na lang usa silingang barkada, unja na mo ulig, matuog nag-asawa, kay inigtikang palang daan, manundog kay kada uli. Taod-taod, biyo na po dayon, og, kanina imong kita. Anak, kung anak ka nga kinaiya sa di pa ka na Christian, pagka-Christian na nimo, mausab na. Namang gihapoy banha, pero limited na. Di na unlimited. No?
limited na, no? Kung sa una, unlimited, nagnag, pagka na Christian na ka. Nya, ang uban, maigsunan, walang magawa sa buhay, walay lingaw. Man, no? Walay lingaw. Mo na nga, doon sa silingan, maghagdan-hagdan, maghiningut-anay, unya, ugnay mga mulabay, kato siya daw, ay na, kato siya. Ayun. Old nature to. Hello. Pero kay na born again na ka, na-control na nimo na, imbis nga imong ilaag, panumbay silingan nga way lami, way nundan, mangsagap og mga chismis, aw mulaag ka man gud gihapon. Pero ang imong i-chismis, ang gugma nas Ginoo. Naapil gihapon di ay na siya. No? Ingon man dire, no? Control your old nature. Kung sa puton ka pa ka na Christian, sa puton, gamay lang, mo aso na dag ilong. Ang sunod ana maigsuon, pag na Christian na ka, namunga na ka og self-control. Ayaw, na akong manghod, na yung favorite verse, don't give way to Satan. Na, di ba? Di taga-aglo na ang yawa. Tinuod, bitaw jud na. Kana bang mga tentasyon maigsuon, labi na gyud og ang mga laki, ang ilahang weakness, ang makita. Unya, naatay gitawag og avoid second look. Adto dito sa kanay daghang mga singanana murag kanang sa sinihan bitaw. Labi na nang nay mga bold star nakalabay diha. Siplat avoid second look man kaha, hinglingi og nipuyo. Na diha. Ang iyang tatong gibuhat, diretso na gyud. Avoid second look. Na-control nimo ang temptation nga makasala ka sa mata nimo kay asa man dagi ka ang mga temptation sa nakita, sa nadungog. No? Sa utok mo rehistro, munaog sa kasing-kasing mulihok ang kamot ug tiil. Tinuod? Tinuod di ay. But na Christian na ka, Lord, ingon diha kay Paul kay Timothy, flee from temptation. Flee from immorality. Flee. Unya kay Lord, ilikay mo ako sa tentasyon. Driver siya. Unya karon, agiyaha nga, jeep ni driver siya. Front seat man, ang, lami kayo ka ba, nya, nakapakigo. Unya, agkarsada nga, agian kay, lubak-lubak man, untol. Lord, please. Please, Lord, ilayo mo ko sa tentasyon. Hingunto na mapagutro, hindi na nagi Lord. Pero Christian naman ka, gidaog mo na siya. Amen? Wa na ka magpadala. You controlled already your old nature. Okay. Next, ingon diya, how many souls we witness to and when to Christ? Pila ka buok yung nadalang kalag. Diyas, Ginoo. Bisag wala pa nadala, pero ga-share ka. Na ato istorya, may istorya man jud ni. Sa usa ka opisina, na ato'y mga Christian nga silent Christian. Silent Christian. Karon ang nahitabo, dunay isang Christian nga bukal siya nga Christian. Unya nang-invite siya. Kay naa kunoy crusade sa ilang church. Og sa dihang wa day sa kaybalo nga iya day pud kauban, Christian na pud kuno siya.
Hala no, na day silent Christian. Di may bawaan og mauwaw siya ingnog Christian sa sud sa iyang opisina kay mahadlok niya og kanang bugal-bugalan siya. Igsuon, ingon ang Lord, kung ikauwaw nato siya dire, iyasad kuno tang ikauwaw nato sa iyang amahan sa mga anghel. Kana kay gibutang ka sa Ginoo usa ka pala nga Christian sa imong gitrabahoan. Kana kay gibutang ka ni Lord diha, serve as light. Ayaw pangitngita ang imong kahayag. Dili man buti pasabot magsige lang kag share dito. Show the light that you have in Christ. Pinaagi sa imong pagkamatinud-anon sa imong trabaho. Mag-log-in kag klarong oras. Di kay gilag-in ka niya ning gawas kag balik para lang ma-check attendance. Di ma-minusan sa sweldo. Kristohanon, mudawat og bribe. Kana mga under sa table. Igsuon, mawin ka nato ang tao ana. Mawin ka nato how we witness to them for our na nakaila ba sila samtang naakauban ta nila nahibaw-an baka nga ikaw usa ka born again. Kung ikaw estudyante, daghan kayo kag chance, labi na sa gitawag na tong face-to-face pa na klase. Samot na pud karon kay sayo na kayo pagpislit, ina jud ka atubang-atubang, magpislit na lang ka sa imong Facebook. Ayo lang ng TikTok, i-share. I-share nimo ang imong nakatunan sa kaluwasan. Dako uday nagkahimuan igsuon. Sa ako ang na-experience as a student, pagka-Christian na nako, usa sa ako ang nahimong buluhaton niadto while nag-eskwela ko is to share the love of Jesus sa akong mga classmate. And one of my classmates nga akong nakunik hantod karon bag-o lang nakunik nako. Usa sa bunga nga akong gitanom kaniadto ang binhi sa pulong sa Ginoo. And after how many years aya pa mi nagkunik og balik karon ako nahibaluan. Nagpadayon siya nangalagad sa Ginoo. Dili lang siya ni multiply naman siya kay naminyo man siya, nanganak man siya, nangapo na pud siya og sila nangalagad nagpagamit sa trabaho sa Ginoo sa ilang mga simbahan. Ayon ko Lord, naaday ko nabunga Lord no. No kay na matuning na naman ako nga gikan sa usa tibuok pamilya nangalagad na pud silang tanan diha sa Ginoo. So in ko Lord, grabe. So kita migsuon sa ako nag-ingon ganina, tanan-tan na atay panabagon, tanan-tan na atay sugo nga gihatag sa Ginoo. Dili lang si pastor ang evangelist, dili lang si pastor ang pastor nga dapat mo share sa gospel. Kay di na mo maato ang inyong mga friends, kamo may connection sa inyong mga marig pare. Kamo may mga connection sa inyong mga kauban trabaho. Di man pwede nga tawagon pa ninyo sa pastor, witnesser, agora siya pastor. Di ba? Mutuo ka to niya, kisa man ang puna imo kita. Whereas kung ikaw mismo, unya friend ka niya, sayo na lang ka mo, istorya niya, bahalag, istoryahan lang nimo sa manggod, kay di matuo or katauan ka, ayaw lang tagda na. Ang importante, nakapaambit ka niya sa maayong balita. Sabisan asa ka gibutang sa Ginoo, grab every opportunity. Labi na karon, igsuon. Labi na karon. Labi na karon ang kalibutan na puno sa kangit-ngit. Okay, next. Maghapit na juta. How we react to temptation. Ako na itong share, apil na ito na ko kanina. And then, lastly, how faithful we are to the Word of God and to the flock of God. Mostly, ang address ani, sa mga nagtudlo, sa mga nagdalag simbahan, sa mga nagdalag katawhan sa Ginoo. No, unsa nato kami tunod-anon. Muna giingon diha sa Acts chapter 6 nila ni kung mahinumdum mo sa istorya ato nga time nga dunay conflict ang mga kasagaran dito, mga ayuda ang giskutan. Unya ang gibuhat ato sa Acts chapter 6 nangita sila og kanang
muhandol sa mga physical matters sa mga katawhan kay unsay sulti sa mga lagad sa Ginoo. We will concentrate on the word and prayer. The ministry of the word and prayer. Igsoon, I just want to encourage you as members of this church, as congregations of this church. Maigsuunan, tagain ninyo enough time si pastor nga mo isolate sa ang kagalingon with the Lord. Kung gusto ninyo madaan niya kamo ng tarong, kung gusto ninyo matudluan niya kamo ng tarong, kung gusto niyo makatambag sa ninyo ng tarong, allow him to have enough time alone with the Lord. Enough time alone with the Lord. To seek God, to study His Word. Ayaw ninyo sigiha o kanabita murag ano ninyo pag di na naatiman tanan nga mga physical needs ninyo. Usahay pastor kay ingon ana. No. Pinaka-priority. That's why nanay gipili diri nga church nga mo'y mutimbang niya pag-abot ng mga butanga. Because the ministry nga dapat asikasunog una ni pastor is the ministry of the word and prayer. Importante kayo na siya maigsunan. Gusto ninyong mahimong epektibong pastor ang inyong pastor diri hatagan ninyo siya enough time to study, to kanabang muhumol diha sa presensya sa Ginoo. Mao gyud nay pinakaangayan jud, no? Munay usa sa butang nga dapat i-develop sa mga alagad sa Ginoo. Dili lang ta busy for the kingdom and wala na tay panahon sa king. No, sige pangalaga diri, wa nay hunong pangalaga diri. Muna usahay mga lift out ang uban mga butang ano man di man nato nauna ang pinakadapat unahon. So ingon dia, how faithful we are to the word of God. Dili lalim ang magtudlo ka sa Ginoo. Either makapalangit na or makapa-impierno sa tao. Muna giingon pa sa kapanution, wrong doctrine results wrong life. Kung sayop gani ang pagtudlo, mo resulta gyud nag wrong life. Labi na kaning kaning sitwasyon nato karon, daghang lain-lain nga mga sayop nga mga pagtudlo may tungod ani karon. Muna dunay yaging mga tuig pa dugay na ron kaayo nga sayop ang ilang pagtudlo may tungod sa rapture. Naghatag pa gyud sila pitsa nga mao nang pitsa mo rapture na, mobalik na ang Ginoo kwaon na ta mga Kristyan. Unya karon kay ang uban diha tungod sa sayop nilang teaching, sayop nilang understanding bahin og rapture, ang uban nila igsuon nagpakuha sa ilang gisabak kay di kuno makaapil makapabugat ini rapture. Tinuod na siya. Naana nang hitaboan na. Ang uban naman maigsuon gipamaligya na tanan nila mga balay mutago na kuno sila sa langob kay di kuno sila magpatatak sa tatak ni Antichrist. Tinuod na maigsuon na ako dito sa area nga akong gikuan na naiusa dito dito kauban man ta namo na siya sa una sa church pero nada siya sa iyang mama, iyang inahan nga naaana nga klase nga pagtudlo. Mo na ang gibuhat ibaligya na ng mga kuan kay manago na lang kuno sila sa langob atos lubok. Ano ba langob ato? Manago na lang kuno sila dito kay matud pa magtatak na kuno niya, di kuno sila magbutang og kanang di maparehistro ang usa ka simbahan. Di sila magparehistro kay Antichrist kuno na. Kana irehistro bang simbahan sa SEC? O di nila iparehistro kay Antichrist kuno na di nila iparehistro. Nganong ingon ana man ang ilang responses kay mali ang ilang pagtulunan. Mo na bitaw maigsunan na lack of knowledge, malaglag ang mga katawhan sa Ginoo because of their lack of knowledge. Muna importante kaayo maigsunan katuna nato and ako kayo tulubagon mga pastor, mga magtutudlo. Ma-present ng tama kung unsay sakto nga dili nahaluan og mga tinawhanon nga mga panghunahuna lamang. Dili lalim ang maghandle ang word of God. Naman pa'y uban mga ready-made preaching. Kaya naman mapalit og pila na libro nga puro sermon. Di ba? Nakakon man na kasi nakabaluan na. Nga nana dito mga outline, igo na lang na nimong tunan.
Lahi na igsuon. We need to study man gitawag og expository preaching. Muna importante kayo ni mga tukion gudi mo na ma-apply diha ang gitawag diha sa mga termino sa mga nag-eskwela pastor na sila gitawag hermeneutics na exegesis. Di nalim. Maraming si Ditit, to ay dagkong libro ni mami. Aghang mata kakipat-kipat na. Binuntagay sa una, sa bata-bata pa ko binuntagay migtuon. Mo ni resulta pud ako mata. Kay dili lalim igsuon. Maghandle ka sa word of God. Na dili nga unsa ray napunit dia, la suruyo na lang nimo, di nakakauli asa kagasugod. Muna pag magkuang ka sa kanang gitawag na tog hermeneutics, dili sayon. Kuhaon imong tanang detalye nga no gisuti ni ani kisi gisutihan unsaon pag-apply ani nga sa unang makatuigan pa ni pila na katuig ani labay unya naata karon sa 2021. In the first place di pa gyud kita unang gi-address. Nya taga Pilipinas pa gyud ta. Unsaon nato na i-apply? Di lalim no. Nya di lang yun unta yun ready-made sermon na nga sayo na pagkuhag sermon na ginama na da. Dili ing ana igsuon kadali. Although makatabang man na siya, pero lahi gyud tong imong gikubkob gyud mismo. Ikaw unang gatuon, ikaw unang naapektuhan. Dili ra kay igura kang gatudo para sa uban mo sunda nga akong gisulti, ayaw sunda akong gibuhat. Dili man gud ing ana maigsunan, but that's why maigsunan, it's not easy. It's hard to live it's hard to live the word I preach. Lisod ikinabuhi ang akong giwali. Kinalisoddan kay kitay unang igo. Basin nagtuo ta maigsuon nga si pastor ko magwali dili, mangisog na gud kayo mamati man ko kanunay niya. Mangisog na gud kayo siya. Abi siguro ninyo pod nga naminaw kami ra man kanunay guys guryan ani. Pero sa tinuroy lang, una, may naigo na midaan. Hello? Adza makasuko. Adza makasuko. Kay pinangga mo sa Ginoo. Kay kung di mo pinangga sa Ginoo, di mo badlongon. Bahalag nakahiwi-hiwi na ninyong kinabuhi. Pero tungod kay pinangga mo sa Ginoo, naagi padala ang Lord na mumadlong na to, pinaagi sayang pulong. So that's why, no? Ano ni abot naman ka Sister Prima diha. Okay, ako na lang po rin i-appeal kay kaning how faithful we are to the word of God. Di sa June na magjama-jama rata. Okay? Now, the result of the Bema judgment. Kita na. Naagi na to tanan. No, nangagi na sa test of fire. Tanawa ang result. Nga naman ang usa, nagtabo naman na siyang kamot. Magungginan si Kares. Kanang nasunog ba Kares? Ang itsura bag nasunugan. Sa mami, loading. Di man makakuha og kuan picture. Aho na lang ilisdag gani. Tinubi po no? Na uwaw kayo no. Uban dinawatay, nag-premium niya. Kasod, banto taglangit, pero diyan mo ito premium. Pero, igsuon, I know, nakita nga ni Adere, samtang ato ning gitunan, may igsuonan, nagtuo ko nga, pinagistabang sa Ginoo, mangandoy gyutag na i-premyo. Nga di ra gyud ta maadto didto nga, what a premyo. Mura kasud man tuod ta, pero, nya inig worship na ra ba, ato man isgutan in the futures, atong lessons, inig-worship na ba po nato kay ang ato mga crowns kay ato ra ba nang ihalad diha sa ilan sa Ginoo. No? So manay diha maigsuonan nga dunay result na nakapasar dawat premyo. Pero ang wa kapasar nakasod pero 75. Kapasar 75 na grado. Sige na lang, sugot na lang ta para Duterte ba? Di problema. Mingon as Ditet. Ikaw Ditet,
ato miaging term na honor ka. Kasi nga, I don't care. Basta kapasar lang ko. I don't care ko. Di po tayong anak iksoon ha. Di tami, I don't care. Basta kasod lang kog langit. I don't care. Wako'y premyo. Ay, musugot pa na? O di ko musugot. No? Mahimunta na itong motivation ba? Sa atong service kay Lord, whatever gifts naghihatag ni Lord nato, motivation unta nato. Di man niingon igsunan nga, pwede ramang good ugwa. Si Lord magoy nagsaad. Di man niingon maigsuonan, kanabitang usa ka kanabitang na may gitawag incentives. Sa among eskwela sa una, sa among eskwela dito sa Ubay, apply mami ang School of Tomorrow. Unya, naami gitawag og merits, demerits. Unya, incentives. So kung naa kay maayong gibuhat, merits, kanang kuan na niya, totalon tong pilay merits nimo, na incentives nga madawat nimo, na premyo. Motivation para magkugi ang bata. Magkugi siya ba, kanang di maglangan-langan sa iyang gitawag namo og pace work. Sa karon na module, sa amo pace work. So ang kuan na magkugi, so kay naaman siya gilantaw nga reward. Oh, reward. Naman siya gikuan nga kanahan ko mahuman ani kay og maka 100 dai ko no na ay reward. Na pag mga ginikanan pod, ana pod motivation silang anak, dong pagka 100 gani ka piso. Kada 100 nig-uli nimo, na gani kay 100 tagaan kag piso. Gakugig ka 100, unya kay daghang 100, daghang pong piso. O, di ba? So ang Ginoo maigsunan, nang hatag po siya kanang incentives, motivations, nga ang atong pagpangalagad di ay niya dire sa kalibutan is not lang di ay thank you. Matagibuhat day nato magamay madako na aday nay katumbas. Na ay katumbas. Amen? Pisag ganin ang inyong pag-ari diri ron. Nagtuod ay muwa na record ni Lord. Nga bisan gikapoy mo ro kay gatrabaho mo pero budong kay ingon pa to sa pastor. Invite mo tanan. Amati ko sa announcement. Gidasig mga igsuonan. Kay nga naman kalipay bayag gyud namo nga mga alagad sa Ginoo. Nga ang gipiyal sa Ginoo nga mga katawhan, tinuod pod ng mga lagad niya. Dako at sa ngayawonon aning Lourdes ra. Napay di taga Lourdes, to apay laing barangay, laing lungsod, to ana tay Sibilya, to ana moy Panglaw, asa po na dapit, na naaming mga ministry din, na nanay San Isidro. Muna maigsuon na ang gihimo nato nga serbisyo ni Lord, unya siya ra ba dyan gahatag o kakayahan? Nabay tayo puhunan ato, wa. Kuhan nyo? Tanan na atong gamiton pangalagad sa iya, unya kita pa dyan taga-ag premyo, wow. Ha? Siya pa'y gahatag kakayahan. Kita pa dyan taga-ag premyo kung atong gigamit o atong ipangalagaran niya. Ha? Wata kakitaan na, unsa day takabulahan. Unsa day takabulahan, igsuon. Wa, thank you ha, ang tanan na itong gihimo serbisyo para kay Lord. Karon. Sinay mga sample of the rewards nga madawat na to. Na ay mga corona nga giingon dia 5 crowns. So 5 crowns, paliog na nagkog sa mga verses kay ingon perkares, Mami, aral dyan dugayan ng imong lesson. Kay taasa man ni kaayo. 100 kapin naman ni Mami ang PowerPoint. May nosin na lang nakares. Oh, so, ingon dia maigsunan, unsa man ni mga crowns? The rewards. Oh. Naada tay mga og sa kuan pa na trophy, og sa eskwela ba, trophy og medals. Nya lipay kay with high honors kay ngana naman ang anron. Yeah. Hanak hey, humawan. Wow, dagan is Roger stata dito tao dahil dira. Murag lipay kayo no na maka-award.
Lipay ko na. Okay. So, ang giingon diri crowns. Ang crown na i-prepare ni Lord, dili pareha ng crown sa Miss Universe. Okay, crown sa Miss Universe, maagaw gikan nimo ug sa sunod tuig di na ka ma-Miss Universe, kay kausara ka ma-Miss Universe. Tinood? Kausara magug ka ma-Miss Universe, ug ka ma-Miss Universe. Oh. Plus kanang crown nga ihatag og corona ka namang Miss. Mga peke na. Diba? Di ba daghan yung ganahan makakuha premyo, di ba? Ganahan, bahalag lisod. Ganahan makapremyo. Pero ang premyo nga giandam ni Lord na mga crowns. Grabe. Yun na, una, incorruptible crown. Corona nga dili maunsa. Kasi tagaan. Kinsay tagaan. Given to those who master the old nature, katong yung kasumpag ko, nakuha pa mo born again. Pero, na self-control siya, ang iyahang karaan nga kinaiya, na master niya. Wa na nagdako sa iyaha. Wa na gisigihig pakaon, no, aron mo tambok. Ang iyang gipakaon kanunay, ang bag-o na niyang pagkatawo. No? So na ay premyo. Unsay premyo? Crown of incorruptible crown. Next. Sunod, the crown of rejoicing. Crown of rejoicing. Ingon diha, given to soul winners. Wow. Bisag tig-invite ra ka, tampong ta sa Thanksgiving na mo. Sige lang kag pang-invite, bahalag, di ka kasuti kay kuwang kag ka na bang, mauwaw ka ba, nga di ko ka istorya ba. Pero, kaya man kong invite, librehon ka. Wakay plite, ako'y kuha ni mo. Kana may nga na, bito igsoon? Kana mo effort siya. Kay love niya, iyang mga silingan, iyang mga kuan nga, mo rason man na, wow man ko, ayaw ka, wow kay, ubanta. Ha? Naay, crown of rejoicing. Sunod, crown of life. To those who endure temptation. To those who endure temptation. Kato mga na-overcome nila ang mga tentasyon, wa sila nagpadaog tungod sa tabang sa Ginoo. That's why kanunay niyang giingon si Lord, watch and pray that you may not fall into diverse temptation. So na ay crown. Dayon, ingon diha, crown of righteousness. Hala ka nang excited na mabalik na si Lord sa rapture. Oh? Crown of righteousness. Who love, unsa na diha? The doctrine of the rapture. Kinsay excited? Nagsigig huwat. Sigig huwat, Lord. So be it. Nasa Revelations 22, Maranatha. Jesus is coming soon. Yung sa I am coming soon. So be it, Lord. Nya excited ka nya. Tungod kay excited ka. Nakita nato diha maigsunan, you prepare yourself. 1 John 3, mabasa nimo na didto. Nagputi ka sa imong kaugalingon kay nasayod ka nga mo manduol na mo balik ang Ginoo. Wow. Excited. Excited nang gani ka ha? No, naalang kay gugma o excitement. Wow, Lord, bubalik na ka. No, mag-imagine na ka, Lord. Asa ka ta magtagbo napita sa kapanganuran, Lord, no? O, kung masakay mo eroplano, imagine ninyo dito sa ibabaw, musuot mo dito sa kapanganuran, medyo ka, hala, uy, mga anak, gutong tanan mga panganod, mangingon. Inigsod sa eroplano dito. Wow, dili lang ingon, anak, dili na ta mosakay eroplano, kay bayawon ta sa Ginoo, kita na mismo ang lupad. No need of airplano. Di ta na mahadlok og height. Nakabuhion ba mo dungog mubos na. Di na. Amen. Manay kabuhi.
ana nga tayo mo na inikaraptyo wanay kabuhi-kabuhi. Panganang tango na sa Ginoo ng mga kabuhi. Oh, pagkanindot. Wow. Excited lang ganit ana na nagagiandang premyo di ay. Sunod, crown of glory. Mo kini akong giampo, Lord. Maapil ko ani, Lord, bisag usa lang kabuok, Lord. Na kanilang, Lord, faithful preachers and teachers, Lord. Si kanilang, Lord. Amen, Pastor? Faithful lang mi, Lord. Balag, mutuog di, Lord, ang mga tao, Lord. Basta mag-faithful lang mi, Lord. Bahalag, mamina pa mga tao di ingwali, Lord, madamingo ni Pastor, Lord. Kasi sige pagigo si Pastor. Pero sige lang, Lord, iwalig yapon ako ang word. Faithful lang yun ta. Diya sa Ginoo, naatay premyo, crown of glory. Kaning akong gi-share diri mga crowns sana. Naapay nagkadaiyang stones. Kisa gitagaag diamond ring. No, pagka na mga engagement ring. Dahil mga diamond ring. Hoy, wa pa mo kabalo nga nay mga basahan nato ang Revelation. Ang langit, grabing daga ng matang sa bato nga wa ko mailhe. Unya ang mga bulawan dito tunob ra nato. Balay ko sa langit nagasidlak-sidlak. Di na kinahanglag pintal. Woo! Amen! Igsuon, dili ra crown. Grabe ang mga crowns. Drawing ra man nga crown, di man na tinuod. Pero ang tinuod jud ana, kinalamian kaadyo. Nga mga corona nga giandam ni Lord. Imagine na isip-isip na nimo sister. Di man gud ako gasulti God. Si Lord man God. Igor man gud ko ni share sa akong gitun-an dias pulos Ginoo nya. Wow, klasik-klasik matang sa bato ang butog si mga ngan ana mga batuha. Nga mga mahal jamo nga mga bato. Wow. Usara man ako na ibaw-an bato. Sapphire. Kay mao ni akong section sa high school. Sapphire. Di ko kalimot sa akong section. Muna may igsuon. I do hope and pray. Sakto mo po dahil oras. Apit na alas 9. Oh, grabe, Lord. Mag-share ka palang, ana, no, with all the excitement. Sa kulba pa pagsugod ba, Lord, usaon ako ni pag-share, Lord, mamaon, ta ni kalubad-lubad na ni akong dila pag-istorya, Lord. Pero salamat sa Lord. Iya kong itabangan, igsuon. Encouragement, 1 Corinthians 15:58. 1 Corinthians 15:58. Sige, ato ko nung tanawon, ipalihok ko sa verse. 1 Corinthians 15:58. Ay, ani na ko mag-end ani nga verse. Siguro kung ganahan ninyo makasecure og copy sa akong outline, kay di man jud nako isa-isa gud og basa ang mga verses. Siguro ma-approach lang mo nila ni Charis. Magpa-photocopy mo. Photocopy. I-photocopy kay i-print ni na ipa-print nako sa kuang sa ilaha din i-photocopy na dayon. Kay kung ganahan lang mo ambot unsaon ninyo na pag-secure basta kay magbilin lang ko ani nila sa maong copy nya kamo na mo reproduce. O kamo na mo reproduce para naa mo ma-review. No, kanang bisan kamo na lang magbasa-basa mo nya kamo na mismo mo basa sa maong mga verses kay lahi ra man jud kung igo ra mong namati mas nindot pud og inyo mismong gibasa inyong gi-compare ang mga messages nga atong gi-share karong gabi. So ingon diha gidungan tagbasa
1 Corinthians 15:58. Go. Yes, amen. Pagkugi kamo kanunay, no? Kaya ang inyong pagbudlay dili makawang. Oh, your labor will never be in vain. So anira kukutob igsunan, shall we bow down our heads for a word of prayer. Amahan na mo langit nun, salamat kay Ginoo sa imong mga pulong, nga padayon mo Ginoong gihatag kanamo o Dios. Salamat nga kinintanan, dili mo labayng kawang, ug among pag-ampo Ginoo, nga magkugi kami kanunay, Lord God, ug pamati sa imong pagtulunan, mutubo mo lambo pa Ginoo ang among paglakaw diha kanimo. Lord, sa amo sa pag-uli karon, Ginoo, salamat sa imong paggabay ug pag-amping kanamo. Kinintanan Ginoo among giampo, gipasalamatan, di lamang sa ngalan sa imong anak si Jesus. Amen and amen. So ako lang pong ihatag daan ang mga topics nga ato ang hisgutan, no, sa sumusunod na mga adlaw para kuan mo daan, matagan mo na daan og mga expectation ninyo. Unsay inyong i-expect nga mga pagtudlonan inyong makatunan sa mga sunod nato nga pagtuon. So tonight atong naisgutan ang duha, no, agian na nato ang rapture and then the bema seat of Christ. So mao ni karon atong gihisgutan. So akong ipaninguhaon na mas mahurot na nato ni siya sa kutob sa Friday na mga topic. Although ang uban ani nubo naman lang, pero napoy taas pa. Okay, next that is the marriage of the Lamb. Marriage of the Lamb. Ang kasal sa karnero. Nakadungog ba mo, ana? Okay. Then, ni ana ang gitawag o Great Tribulation. Muna na Great Tribulation. Under that, mo include na siya sa Antichrist, then Armageddon, and the second coming. Kanang Great Tribulation. So dia na atong ikanda ang kinsa ni Antichrist, niya asa ni siya gikan, unsay lahi niya. Then Armageddon, unsa ning Armageddon? Unsay kalahian niya sa Ezekiel 38 o ang Revelation 19. So unsa ni sila? No, na may movie gikon-kuan ana no, pero dili ningon ana ang ilang pag-explain. Dayon second coming, dayon ana millennium or 1,000 years reign ni Jesus Christ. No, so ato po matandi pud ana unya pod ang kalahian sa rapture o second coming. Okay? Dayon after ana sa millennium, final revolt of Satan. No, buhian naman po na siya balik, no, atong gihapon ng iskutan. Then final battle na ni siya, manay final revolt ni Satan and his cohorts. Next is the Great White Throne Judgment. Manay usa sa akong giingon ninyo nga naana po ila in klase sa judgment. So ang ato kitay una mao tong bema seat of judgment ni Christ. But kinsa ka ning maapil sa Great White Throne Judgment. And then after that will be the new heaven and the new earth. Ay ko excited ko ning new badkan ko na diskubrihan sa akong pag-review ani kaning paglabi na ning new heaven and new earth. Wow, nindota kaayo. So make sure I hope nga makatambong mo sa mga sumunod pa nato mga topics. Bisan overview ra ako mahatag jud, di na ko ma-detailed kaayo, pero kamo nay magkanang lantaw unya sa mga verses nga atong iskutan